kamong mga taga syudad mo ingon mo na makaadto ang mga taga bukid magsinggit-singgit, maignorante sa mga mall, maalanganin pa mo sakay anang eskalator ug usahay pagpatong ng tiil. Ang kamong taga syudad tungas mo sa bukid magsinggit-singgit, ana-ana, magsakay ng sakyanan, magsinggit-singgit, magsilpi-silpi. Unya, asa may kalainan ana, kay parihar man ta. Kami maadtog syudad magsinggit mi mga taga bukid, kamong taga buki taga syudad musubida mo bukid like singgit-singgit. Nya kamo manaway mo taga bukid, taga bukid mga manol. Ang kamo dili mo manol, mamanol mo bukid. Ang taga syudad malubida bukid. Ang taga bukid bahada pug syudad. Unsa may kalainan na ba parihara? Dili tanan nga ayaw pong minus-minus og mga taga bukid. Para dili po mo minus-minusan o musubida mo sa bukid, dili po mo minus-minusan og taga bukid. Timan parihara ta, puro manol. Nah.